Awan pa hangko pa'y nagdayta nga istorya. Pumano ka man tayo istorbo ka tayo paglablabak. Pumano ka man kinilito ka? Luk-lukun na ko, Beng. Lag. Mabaya. Namin tibaga, ma'am. Istorya. Anya dayta. At dadua nga gina. Baak jay anak na. Nangyaw? Ampay. Hangko pa'y nagdayta nga istorya. At dadua nga kwa nga agina baak jay anak na. Nangyaw sama rin istorya? Ampay. Hangko pa'y At dadua nga agina baak jay anak na. Awan, awan pa nang nagkusta. At dangar dua nga agina baak jay anak na. Nangyaw? Awan pa hangko pa'y nagdayta nga istorya. At dangar dua nga agina baak jay anak na. Nangyaw? Pumano ka man tayo istorbo ka tayo paglablabak. Kajay. Bang. Nabay. Nabra niya. Lumang araw ta, nabanlo nga agararamit ti antika. Ada istorya kanya yaw. Nga dayay. At dati ko dua nga agama. Baak jay anak na. Nangyaw? Nangyaw dyan? Ampat. At dua nga agama baak jay anak na. Nangyaw? Hampay nga raw. At dua nga agama baak jay anak na. Nangyaw? Hampay kino, matinay na yun natin magbagam. At dua nga agama baak jay anak na. Nangyaw? Pumano ka man kinilito ka? Luk-lukun na ko, Beng. Pumano ka. Kanya nagits agay? At dua nga agama baak jay anak na. Ay, kay magbagam launay gayam. Ninang tataya, pulos nga na nagaits. Hanap yung umuayay. Apa ni istorya mo kanya na ya? Yung sa inununa ang lablaba. Lablatan na kwero. Ay, tawagan tayo ni Kwa. Ni Lakay Stevie. Apa? Kiso istorya ka mo lang. Pataas yung mga katawagan tawa. Takitan taman no, magits na nga sigida. Hello tol, Lakay Stevie. Makatawag ka man. Ada istorya ka niya. Ano istorya? Wen, at dati dua nga kapsat, baak di may isa. Nangyagban? At doon nga ang kapsat ba hindi may isa? Wen, nangyagban? Hindi ba yan? Hindi ba yung istorya? Ulitan. Oo. Okay, sige. At dua nga kapsat, baak di may isa. Nangyagban? Nangyagban? Hindi ba? Ulitik manain. Ada Istorya ba ko dati ba? ulitin nga ra. Ada dua nga kabsat baak di may isa nangigmaon. Madi pa yung ka nagkikita. Loko na ka sa. So hindi ka makakasawa. Puro ka ng konti. Dajay lang araw.